Nahibaluan na sa tanan nga ang Pasko usa ka higayon diin atong mahinumduman ang pag-abot sa atong bugtong manunubos nga si Jesucristo dinhi sa kalibutan. Ang katuyuan sa iyang pagkatawo dinhi sa kalibutan bililhon tungod kay siya ang pinakadako nga gasa sa Dios Amahan alang kanato. Ang Pasko namugna tungod sa gugma sa Dios alang kanatong mga katawhan ug ang mga tawo nga kasinati ug nakadawat sa maong gugma makaingon na ang Pasko mahitabo sa matag adlaw. Ang paghigugmaay, pagpinasayloay, pagtinabangay, pag-inulungay, pag-inambitay sa mga panalangin ug ang pagpadayag sa mga kinaiya sa atong Ginoong Hesukristo sa matag adlaw. Niining panahona, tuguti nga mumando ang inyong mga tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing sa pagpadayag sa kinaiya sa atong Ginoong Hesukristo diha sa inyong mga kinabuhi. This Christmas, impart the love you receive from God to those who are in need. Ang radyo natin FM andam nga mamahimong instrumento sa paghatod sa inyong mga regalo alang sa mga kabos. Ipadangat dinhi ni ining istasyon ang inyong mga gamit nga wala na ninyo kinahanglanan apan ikalipay pa alang sa mga kabos sama sa bisti, sapatos, bag, pagkaon o bakaha sa bisan unsa nga inyong ikahatag na kinasing-kasing kayo. Ipadangat lang dinhi sa radyo natin FM, Rojas Street, Baay City. Ang kalipay sa mga kabos ikahimuot sa atong labahong makagagahon ug siya magapanalangin ni adtong mituman sa iyang mga tubo. Maayong Pasko kanatong tanan ug kita magakalipay pa ug dugang alang sa iyang pagpanalangin sa moabot pang mga katuigan. This project is brought to you by Radyo Natin FM, the Inter-Youth Fellowship of Baay City ug kaninyong tanan nga nakasabot sa katuyuan sa Pasko. Daghang salamat.